Hello, maayong gabi eh. Mayong gabi po bro. Dili ni mo ma-open imong kamera. Bro ka nang, kiraman ka nang i-opera kay kita bitaw ka na ho. Adi, aron makitaan bugas ako ang mga viewers ba? Kiraman iyo. Mahadlok din ni siya magpakita siya na. Sige, go. Say concern ni mo. Nakoy pangutana ba? Sama ni mo bangutana? Ba matud ninyo nga kanang usab ang Sabado kay ang tinod nga pag Sa kadala nga. Domingo. Sa kadala nga. Ang imong issue karon is all about Sabat. Tama ba ko? Oh. Lagi. Kay siguro sa kadala nga lagi. Kay siguro gud tagka encounter diri og mga 70 Adventist Sabat ra gyapon ang issue. Sige, go. Sa may imong issue na Sabat. Diba matud ninyo nga giusab na ang Sabado kay ang tinod nga pagsimba is Domingo. Na ang pangutana asa man mabasa sa Biblia kapitulo bersikulo nga giusab sa Dios ang Sabat gikan Sabado ngadto sa Domingo. Okay. Kay mabasa o walay pabasa? Tubag verbatim wala nya dili man ang imuhang katbang Katoliko wala may magsalig anang mabasa Dios Biblia litra por litrang doktrina kay si Kristo dili na prinsipyo ng Kristo dili na prinsipyo ni Kristo nga basahon jud litra por litra sa Biblia. Si San Pablo supa ka ng litra por litra 2 Corinto 3:6. So dili na kapasar. Verbatim wala pero mangutana kag nabay mabasa yes implicitly impliedly naa. Straight Sa to the point. Biblia hong gisgutan bro kung na ba kay mabasa? Naay mabasa yes naay mabasa yes impliedly. Kan Sabado ngadto sa Domingo. Naay mabasa Mo ang gi pangutana nimo. naay mabasa impliedly. Nakuha ko nimo. Sa Biblia. Lagi, Biblia impliedly ha, dili explicitly, impliedly. Kasabot ka kung sa implied. Oy. Mani mo kasi nabot tadaan ba kay mutubag ko basi wag ka kasabot kung sa impliedly. Kasabot ka kung sa impliedly. Basaha. Lagi, kasabot ba ka kung sa impliedly? Kasabot ba ka kung sa impliedly kay mabasa ko. Akong tubag nangutana mo nabay mabasa. Yes, impliedly yes. Biblia ba na with Lagi impliedly gani no, impliedly. Kasabot ba ka kung sa impliedly? Kasabot lagi ka kung sa impliedly. Oh, basaha lagi. Babasa na sa San Juan, San Mateo 16:19. Idili diri syuta, idili sa langit, itugot sa yuta, itugot dito sa langit. Therefore, gitugot na sa simbahan ang pag-usab ana, mabitaw ningon ko nimo impliedly yes. Sige, next question. Juan bro, agahong gipangutanan nimo. Litra po litra nga Sabat. Asa mabasa sa Biblia nga giusab sa Dios? Impliedly ngadto sa Domingo ba? madam. Sa o walay mabasa. Impliedly explicitly wala. Sige. Sa Biblia bro, ang gipangutanan. Lagi Biblia gani no. Mismo sa Biblia ba? Biblia gani ni ngon bitaw ko sa Biblia impliedly pag explicit wala. Mga bitaw nang niingon ko nimo gikutlo na ko ng San Mateo 16:19. Kuha ka nimo. Sa to paway mabasa sa Biblia lagi kapitulo bersikulo nga giusab sa Dios. Mismo ang Dios ba ming usab sa Sabat gikan Sabado ngadto sa Domingo? Impliedly explicitly wala. Sige. So walay mabasa. Walay mabasa explicitly but impliedly Kung walay mabasa sa Biblia, jud bro, may angkon man ka walay mabasa dun sa Biblia kapitulo bersikulo kinsa dayang nag-usab? Ang simbahan. Ang tao. Ang nag-usab ana ang simbahan. Agikan ang authorization pinagi ni Kristo. Kay naminaw ang tagalangit sa deklarasyon sa simbahan. Nganong giusab na sa simbahan tungod kay nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo sa adlong Domingo, dili Sabado. Kategorikal nga question bro. Diyos ba o ang tao? Ang Dios gani ang nagbuot. Ang Dios ang nagbuot. Ang Dios ang nagbuot.
Kung wala man day mabasa sa Biblia, kinsa day ang nag-usab? Ang Diyos ba o ang tao? Ang Dios ang nagbuot ang nag-usab ang simbahan. Tao. Sa madam wala ko Ano nag pag tubag ug lain kay kang sa high blood kay oy sharing ring ato ay high blood. Dito ka mo ka og baboy high blood ron. Bro, adaw ng church kay agahong categorical dire, Diyos ba o ang tao? Ang Dios. Oh, period. Ang Dios. O ang Diyos ang usab asa lagi mabasa sa Biblia mismo kapitulo bersikulo nga giusab sa Diyos Giusab sa Dios. ang Sabat gikan Sabado ngadto sa Domingo. Kapitulo bersikulo giusab sa Dios. Oo. Klaro man na. Dili ni mo na pangitaon kay nabalaw man si Kristo sa adlong Domingo. Mao na ang resulta gibalhin sa mga unang Kristiyano ang pagsimba nila ngadto Sabado diha sa Domingo. Matod man nimo Diyos ang nag-usab no sa asa babasa sa Biblia nga giusab sa Diyos ang Sabat gikan Sabado ngadto sa Domingo. So matod man nimo nga naay mabasa asa lagi sa Biblia nga kapitulo San Mateo 16 ang Sabat ba Oy, gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. San Mateo 16:19. Otorisasyon nga gihatag ni Kristo sa simbahan. Unya karon kinsa man ang Kristo nga naghatag og otorisasyon sa simbahan? Yawa na Dios. Og unsa may nahitabo niya sa adlong Domingo? Nabanaw. Mo bitaw na mingon si San Pablo kung wala mabanaw si Kristo. Kayang lamang nga among giwalig, walay pulos ang inyong pagtuo. Munay klarong istorya. Straight to the point. Agahong gibot pasabot bro nga asa lagi mabasa sa Biblia nga giusab sa Dios ang Sabat gikan Sabado ngadto sa Wala lagi verbatim. Teter ganina madam. Word gikan Sabado ngadto Domingo. Imong gipangita letra por letra. Imong gipangita letra por letra. Akong gitubag walay letra por letra nga imo jang papangitaon. Kadili lagi prinsipyo sa pag ko nahuman ay sagsapaw kay na si Kristo og ang yawa nagistoryahanay naminaw yawa ikaw di ka maminaw labaw pagkasyawa ni ron. Verbatim wala. Kasabot ka kung sa verbatim madam? Yes bro. Naramdaman na. Verbatim, wala. Pero kasabot ko kag impliedly. Implied. So wala jay mabasa. No. Ako lang klaron. Kasabot ka kung sa implied. Yes. Sa man na implied. Diretso ang kuan bro. Unsa kasabot na ka. Pasabta sa kuon sa ning implied. Duna bay mabasa kay duna bay mabasa o wala mabasa kay Biblia atong gihisgutan diri. Wala lagi tayo mabasa in terms directly sa Biblia kay in the first place dili na prinsipyo sa Biblia. Isa sapaw. Hey. Magsapaw-sapaw man nga. Ako mangutana ko nimo ba? Ako mangutana nimo. Oy, di man bro kay ako mahiuna nimo. Nahadlok mo tanong. Kay imo man panahon ron nga motubag ako Ako tungkod naman kanako. Walay letra por letrang mabasa. Walay letra por letrang mabasa kay ngano man di mo sugot ang Biblia anang letra por letra. Next question. So, sa to pa walay mabasa lagi sa Biblia kapitulo bersikulo nga Yes, walay mabasa kapitulo bersikulo. Sabados. Walay mabasa kapitulo bersikulo but it doesn't mean nga kung walay mabasa butbut na nang naa. Mahulog lang ning butbut ning amo kung si ay paminaw sa ka maminaw. Mahulog lang ning butbut ning Katoliko kung wala mabanhaw ang Ginoo sa adlaw Domingo. Straight to the point. Gihubak Kung wala na. jud giusab bro, kinsa ba ang nag-usab ang Diyos ba o ang tao? Ang nag-usab ana si Kristo, gibag-o ni Kristo. Diyos mas Kristo. Basahon ako ha, Biblia ha. Okay. Sa. Diyos man di ay asa man lagi sa Biblia mismo jud. Ay na. Letra por letra lagi wala. Pero impliedly na Yung daw ko ni mo impliedly. Wala ka kasabot kung saan ang impliedly. Basahon ako ha. Huy. Paminaw sa. Ang footnote sa Biblia ang Kristohanong Katilingban. Sige rin tag-sabat. Dugay ni. Ngutang abat. Laki haron. Basahon ako ha. Ang footnote sa Biblia ang Kristohanong Katilingban sa Genesis 2. Uy, footnote dai bro, di dai Biblia. Ay, busong na niya akong gigamit. Di na Biblia ni. Bago na gali niingon ninyo ang kauban nga debitor sa Naga City, Cebu. Nga ang footnote tabang nagpagpasabot ang sa inaas Biblia. Straight to the point. Unsa man ka? Yeah. Biblia akong gibasa, footnote sa Biblia ha. Tara.
Gibago ni Jesus kining pahulay, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Sa adlaw human sa Sabado, mao man gani, ha? Oh, nagipili sa mga apostol ang isa wa pa ko mahuman wa pa ko magbasa. Ay sa ba? Original nga Bible ba ang gi Adto pag wag Bible kay original nga Bible. Naday kay original nga Bible. Sa Biblia. Naday kay original nga Bible naday kay original nga Bible. Kapitulo, bersikulo. Wala lagi gitubag kanako kapitulo bersikulo wala. Pero impliedly ay sa wa pa ko kay mahusay ta. Impliedly na Di ka sabot og impliedly. Pero wa sa Bible. Sa Bible gabasa gali kog sitas may kagwa sa Bible kita di ka gabasa kog referensya wa. Sa original Bible ba? Okay, nakoy basahon nga libro ninyo mangutana ko. Mangutana ka? Ako'y mangutana. Ay, mahadlok man pangutan-on eh. Ako'y mangutana nimo. O pa man ko nahuman og pangutana, bro. Sige, go! So, Pangutan. kung wala, kinsa day ay ang nag-usap. Gitubag ka na ko, ang simbahan, tubag. Kung wala, Wala, kasi nag-usab. Ang simbahan, pinaagi sa pagbuot ni Kristo. Oh, sige. ay saha. Agang question dire, ag imong tubag no simbahan. Agang question dire kung wala man joy mabasa sa Biblia kapitulo bersikulo nga giusab sa Dios ang Sabat gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Kinsa day ang nag-usab, ang Dios ba o ang tao? Ang tawo nga gisugo ni Kristo diya sa simbahan, mao Santo Papa. Okay. Paminasa. Di day sugo. Ay, paminasa. Ay, sa una-una, gakisi-kisi, magpapagumag. Naulog ka gawin nga ni kalagay. Nga tao. Ang tao nga gisugo ni Kristo, paminasa, para magkasinabot ha. Ang tao nga gisugo ni Kristo sa simbahan, kinsa nga Santo Papa na mo, ay na-authorization pag-usab. Kinsa man to unang gitagaan, si San Pedro. And that is why, ningan man si Kristo. Kung di mo mutuman sa akong gipadala, wa mo nagto, paminasa. Si Pedro. Ay, di man ka maminaw. Paminaw sa pa ko mahuman, oy. Paminaw sa ba? Wala pa ko mahuman. Wala pa ko mahuman sa kung tubag. Ayaw sapaw, pero magkasinabot, ha? Saon man ako pagka husay ani nga. Wala pa ko mahuman. Magsapaw bugaw. Gusto, ikaw rin paminaw. Tagaan bugas akong tubag, di. Buga maminaw. Kaya feel ni mo, ikaw rin po yung mao. Ang tubag na ko ang tao, kinsa nga tao, Santo Papa, person man na. O, kinsa man dia, una, si San Pedro. O, niningon man si Kristo. Ang nagsalikway ninyo, nagsalikway na ko. Nagsalikway sa nagpadala ka na ko. Disgrasya, di ka mo to, ana. Nabay, authority na. Nag-utro sa inyong Santo Papa. San Mateo 16-19. Mo maoy nagsugo. Kanada yung San Mateo 16-19. Kaya nga gisugo. Kanada yung Mateo 16-19, di ba? Niingon si Kristo sa iyahang apostoles nga si Pedro. Ingon siya nga, ang imong idili dirisyota, idilis langit. Itugot dirisyota, itugot dito sa langit. Kaya gitugot man sa simbahan nga magsabat mig Domingo. Gitugot na sa langit. Kisa nagbuta na. Usab na ba na sa Diyos, bro? Sa original Bible ba nga? Imo ba na mabasa? Ayaw lagi Sa bersikulo nga. Ayaw lagi. Diyos, Oy. usab. Diyosa, boss, original na Di mo nagsabat. San Mateo 28, bersikulo 1, miyan sabaton. Buha ka sabaton dia. Basahan na mong Griego. Tanaw to ka basa ba ka Griego? Sige daw, basahin ko Griego da. Katong tanaw na. San Mateo 28, 1, basa daw. Iskot ng kag-original Bible, basa daw. Unsa man jay tinuod, bro? Unsa man jay mong tinuod nga? Nalibog na siya. Ako yung nga nangutana ba? Unsa man jay yung tinuod? Clarification rin ako. Nag-mention man ka og original Bible. Sige. Categorical ba? Usar ito baga ba? Categorical. Unsa may mabasa o walay mabasa? Wala, implied wala. Pero namugos man ka sugo ba na sa Dios? Namugos man ka sugo ba na sa Dios? Si Kristo ay nagbuta na. Bumabitan ng buha ka sabat. Basara ko ng imuhang Mateo 28:1 sa Griego nga Biblia. Si Kristo nag-usab sa Sabat. Di man maminaw, ha? Walay babasa, walay mabasa. Verbatim lagi wala. Doon na tayo mabasa. Verbatim lagi wala. Hindi ako yung mangutana nimo, sabat akong pangutana. Okay, wala man di ay. Ako yung mangutana nimo. Walay mabasa. Mura na 3 media madlo pangutanon. Handa ang nagsugo tao rapod. May angkon. Abi ako yung mangutana nimo. Ang Ako yung mangutana nimo. kumaman bro. Ano sam di ka mahuman? Di mo tao.
ang nag-usab sa Sabado Mm. nga sa Domingo dili Dios kay mismo mi ang kunang ka nga tao. Sige. Kung na ko'y mabasa bro nga dili ni sugo sa Dios o giusab kini sa tao ang Sabado Asa nga? sa Domingo. Biblia. Nimo nga nasayop ka diha sa Katoliko. Dili na ko uyunan. Do ka nga doon na ko'y mabasa. Unsa nga sita sa Biblia na? Di ba uyunan ba nimo nga? Dili na ko uyunan. Dili na ko uyunan. Sige, bisag pagpulo kasita sa Biblia imong basahon, di na ko uyunan. So, matud mo dili inon kay hadlo ka dili mahadlo ka nga dunay mabasa. Wa magpabayran madam, mura rin ka naluhuya ba? Pabayron ko nimo og item mo pabayron ko nimo sa imong item mo kay item gyata. Gipagawasan sa na si tasa na. Nga matud mo uyunan nimo kay mahadlo ka nga dunay koy Dili lagi ko mooyon sa imong challenge, period. Ana ra ka sayon. So di ka mo dawat. Dili ko mo dawat unless and until maka-provide kag ebidensya. Hadlo ka nga doon na ko'y Dili masad ko mahadlok. Kay naman ko'y rason nga nung dili ko mo dawat. May uyon man ka. Uyon ko nga unsa man. May uyon ka. Nga. Kay miingon man ko diri nga kanang kung doon na ko'y mabasa nga dili disugo sa Dios o giusab kini sa tao ang Sabado. Asa lagi nga sitas, Matinud-anon kang magwawali, ihatag ang sitas. Anong iungong na nimo? Nasayop ka diha sa Katoliko. Dili gyapon masayop ang simbahang Katoliko. Doon na ko'y mabasa. Bisan pag nakay mabasa, dili na ko uyunan nga nasayop ang simbahang Katoliko. Kaya simbahang sa pamina sa kaya simbahang Katoliko always right na siya. Doon na ka nga doon na ko'y mabasa so na may uyon man ka bro. Ako na pa yung mga tanan nimo. Bro ka nga doon na ko'y mabasa. Wa di lagi ko muuyon. Pauyonan ko nimo nga wa mo ko muuyon, sa di ka. Wa kami uyon Oh. pero wa kami uyon kay hadlo ka nga doon na ko'y mabasa ug doon na ko'y mabasa ba. Ug nakay mabasa, ibasahan na na. Oo. Inani ha, tudloanan pa man kaon saon. Tudloanan pa man kaon sa pagdebate nga nung gidawat man ka og 3 media. Ano ba? Brad, sumalaan ning sitas nga akong basahon ba isa sa pamina sa sumalaan ning sitas nga akong basahon Brad, basa ka. Then paghuman i-premise nimo ba? Then imo din ay pangutana sa ako, naman lagi Brad. Yun na nimo, ano ba? Di kay, kung wala ko'y mabasa, yun na nimo. Ano? To, nga nang gidawat magag 3 media ang dumi ka kay Bao. Luya. So mo uyon ka. Ha? Kay doon na ko'y mabasa. Abe, ako, mangutana ko nimo with regard sabat tabi. Sige. Ay, Ah. bro, Mangutana ko nimo be. Hello. Mora ni 3 media nga mahadlok pangutanon. Nakig-challenge pero dili mao yan challenge. Nya padawaton ko nimo sa imong challenge nga mo kung dawat. Wala man. Hello. Nagini 3 medyang nilayas ron. 3 medyang nilayas mahadlok pangutanon. Hello. 3 medyang nilayas mahadlok pangutanon. As kang luya. Bagay.